Hello guys, mayong adlaw kanatong tanan. Mao ni siya ang akong ipakita ninyo nga ang among napalit sa akong bana nga yuta dito sa bukid sa mga lumad. Nga nalipay ko kay naa siya tubig o kanang tubig sa panahon sa ting-init. Wapasad na siya mahubsi. Ambot ng kahana kung mga wala na mga kahoy kay giuman naman na nilag sugod labi na lang sa mga Bisaya nga nang kapalit. So ilan ang giuma nagipamutol ang kahoy. Kani guys, kani nga parsila mao ni ang among napalit sa akong bana nga dili gid siya kaayo dako sa pagkakaron. Sa una mahal pero sa pagkakaroon rato na kaayo niya pagkapalit. So kini atong matan-aw nga kaning gatubangan sa akong igsuon puno na siya sa kahoy sa una. Kanang lasang pagid na siya. So ako na siyang gipalampasan og kaisa. So karon gibalikan ako mo na porma. Yan no pero kini kining umaha mao ni siya ang napalit na ko sa akong dato sa una, among dato. So nana sa mga 3 hectares. So rolling lang siya na ipatag. Pwede po basakon kung ganahan kag basak o pwede po siya mao ni mga umahan. So kining among dilaktan guys ang atubang na mo ani mo na siya diha ang DNR na napalit sa DNR manibalor siya og 700 hectares. So ang luyo ani guys namong gilaktan noon na ni ang DNR. So kani nga bahin mao ni siya nga mao ni nga bahin ang akong napalit sa akong bana sa panahon sa pandemic. Kay lagi ang akong bana wa man mauli sa panahon sa pandemic ang iyang pamiliti iyang gihatag sa ako og mao lagi kay kini lagi atong naon nga og negosyo may tendency pa nga ma-bankrupt. So akong giuna-una nga doon ako'y anak nga kung maabot ang panahon makanha silang bukid mo ni nga atong miagi guys kini nga sapa dako ni karon kay tinghulaw man gamay na pero sa panahon sa pagpalit na mo ani nga sapa yuta dako ug daghan pang tubig karon nagyapon tubig bisan tuod og tinghulaw. So kanihang hangtod pa ni dito sa ubos amo ang napalit na yuta muna nga nalipay ko o tips ko sa mga mapalitay og yuta labi na dapat na atay tubig nga atong kita kay lisod kaayo kung way tubig kani giganahan ko kay naay tubig ani nga yuta ug mao ni nga pwede ka diha kung dili ka siya mahubsan daghan pa kay tubig nga naa sa among napalit na yuta pero ambot lang ka sa umaabot nga panahon ug mo-sustainer basad ni siya nga tubig una nga akong gi tan-aw guys nga maayo gid siya nga ideal siya sa mga tao nga dapat nato nga puy-an panahon nga atong mga anak mo bakasyon kani dinhi guys wa gid ni siya nagpuyo gawas nako kun magpuyo ko na ako isa ka silingan. So kani ang mga kahoy ani naa siya mga saging mga kanang buyo-buyo may kasagara ang buyo-buyo. So kani siya ang atubang ani kun ato ni kwan
taas pa na dito sa unahan og ang DNR na. So gipakita lang nako nga naa siya tuburan sa tubig. Una nga happy ko nga bisan tuod og ang akong yuta mao man ni usahay inuntas mga tao nga nagpalit og yuta nga inana, pero akong gi tan-aw nga para nako maayo siya puy-an tungod kay linaw, presko ang hangin og wa jud kay mahimo nga balatian. Kani mo ni ang gihimo nga payag. So nabuyo-buyo na. So dinhi atong makuan sa una dagko pa ni kahoy, pero karon mga buyo-buyo na. So mao ni sila ang akong silingan. Distansya gihapon ni sila gamay. Mao ni ang pinakaduol nako ang silingan sa akong yuta. So usab ni sila kalumad ang iyang asawa o kilunggo ang iyang bana, mga buutan ni sila nga mga tao. Una nga salamat kaayo nga gitagaan ko sa Ginoo ug ang Ginoo dunay plano wa ta kabalo sa daraygon ang Ginoo ug salamat kay sa inyong pag-uban o pagtan-aw. Salamat usab sa inyong pag-support. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan kana siya nga panahon magapauli na pud mi. Og salamat, God bless kanatong tanan. Update ko nako sa akong pagbalik, sa akong pagpalimpyo anang akong gamay kay nga luti nga napalit. Dalaygon ang Ginoo, to God be the glory. Keep safe everyone.